Ania kita nagkatigom diri sa sakramento sa Eucharistia. Kay kining maong santos nga misa, mauman ang pinakataas nga pag-ampo alang kanato. The highest prayer. O kanindot nga diha sa atong panagtigom karon, makita nato sa Ebanghelyo kung unsa ka importante di ay ang pag-ampo alang kanato. Una, kita giauhag ni Jesus nga maampuon. Kay nga no, sa iyang kinabuhi, nakita sa iyang mga disipulo nga siya mismo maampuon. Nga kabahin sa iyang kinabuhi gayud ang pag-ampo. Nga diha sa iyang kinabuhi, naa kanunay nga bisan taliwala sa iyang kabisi, naagayod nga nahimong way of life ni Kristo ang pag-ampo. Ikaduha, nihangyo ang mga disipulo ni Kristo, dili lang tungod kay nakita nila kini, sa ilang panahon ang pag-ampo, usa kadako nga timailhan kung kinsa ka nahisakop na ay ways of praying. Mao nga mingon sila, tudloy kami sa pag-ampo. Sama nga si Juan nagtudlo sa pag-ampo sa iyang mga disipulo. Nga diay sa kinabuhi nila sa una, you are known by your prayer. Giunsa yung pag-ampo, ang style sa pag-ampo, maka-determine ang usa ka tawo kung kinsa kang disipulo. Busa, gipaklaro na unsa man Ginoo ang imong pag-ampo nga kami mailhan nga imo ug kana iyang gitudlo ang amahan namo nga nahimo kining universal prayer or all Christians. Apan kung atong lantawon mga igsuon, kining pagtudlo ni Kristo sa pag-ampo dili lang usa ka ritual, dili lang usa ka style, kundili gyud kini siya usa ka way of life, pamaagi sa pagkabuhi o ang atong kinabuhi muhaom unta niining mga pulong nga iyang gibatbat sa pag-ampo. Nga diha sa atong way of life, una sa tanan mao na nga gitudlo ni Kristo, dili lang ang pagtawag sa atong Dios nga atong amahan, kundili ang pag-ilagayod nga ang atong amahan mao'y tuburan sa tanan. There is the identity that we believe that God is the source of everything. Mao na nga ang pagsimba sa iyang ngalan, mao ang pagsimba nga tungod kay siya mao ang sinugdanan sa tanan, naa kaniya ang kinabuhi. Dayon human sa maong pagdaig, worship, no? Pag-ila, and ang pagpadangat sa atong mga panginahanglan. Our needs. No? Kay kumingon tag prayer mga isa ampo, pasabot ani mao na ang atong gipangayo. So, ang gipangayo gani nato dinhi nga gitudlo ni Kristo, ang batakan gikan sa physical, pagkaon, ngadto na sa atong spiritual, sa atong relasyon sa usag-usa, no? Sa pagpasaylo, ug ngadto sa pag-ila nga naausab ang relasyon gayud nato kanunay sa Dios. Nan, ang dakong pangutana diha kanato karon. Kasagaran nato dinhi nga naga-live stream, nagasimba, no? Adlaw-adlaw. Sige na simba. Atong tan-awon kung ang atong pagsimba usa lang ba ka ritual sa atong adlaw-adlaw kinabuhi, unahimo na ning nitidlom sa atong way of life. Meaning, nga ang atong mga pag-ampo nituhop sa atong kaugalingon nga kini mao nay nagagiya kanato ngadto gayud sa atong pagpuyo nga Kristohanon. Nga dili lang siya usa ka fulfillment sa nga obligasyon, kundili usa gayud ka pamaagi sa relasyon diha sa Dios. O kini mao nindot kay
Diha sa unang pagbasa nakita nato ang mga igsuon nga si Pablo niadto sa Jerusalem, nakig-istorya gayud siya sa mga apostoles ug iyang gipaklaro ang misyon nga iyang ginabitbit nga siya mo'y apostol o apostoles sa mga Hintil ug ang mga Hintil parihura og dignidad ngadto sa mga Hudiyo, diin sila diha sa pagbunyag kang Kristo na himong anak sa Dios. Dere, bisag kang Pedro, dawat na siya. Why problema? Dawat. Pero sa action, iyang gibadlong si Pedro. Kaya nga naman, ni patigbabaw ang human biases sa ilang panahon kaysa ilang kanunay nga gipuy-an o kanunay nga gituuhan. Nga diha sa Antioquia nga obserbahan ni Pablo o ni Bernabe nga si Pedro tinuod nakigsalo sa dili Hudiyo sa pagkaon. Pero pag abot na sa mga Hudiyo, nausab mang timpla. Di naman muuban sa mga dili sa mga Hintil o kaon. Kay nabalaka siya sa paghusga sa mga Hudiyo ngadto kaniya nga nagpatigbabaw pa ang bias, ang pagtan-aw nga ang Hintil ubos kanila. Mao nga wala nagmakuli si Pablo sa pag-istorya at tubangan sa katawhan mahitungod sa gipakita ni Pedro. Uban niya na mga igsuon, usa kini ka indicator nga unang sige tag-ampo. Nga naman, kay ang atong pag-ampo dili lang na siya ritual kundi mo'y makadala sa atong galamhan o sa atong hunahuna nga mo focus gayud ngadto sa atong way of life, sa atong pagka-Kristohanon. Nga mapuy-an nato ang atong pag-ampo o ang atong pagpuyo nagapadayag kanunay sa pag-ampo. Nan Oktubre man ron, no? Usa ganinang Oktubre kanato, month of the Holy Rosary. Unya dinhi na popular kaayo ang atong panultion nga Kristohanon. The family that prays together. Di ba? Kanindot. Pero sa totoo lang, pila raman kapamilyang Katoliko nga mag-ampo nga hiniusa. Nahiusa ta usahay sa pagtan-aw sa Netflix, sa pagtan-aw sa TV. Nahiusa ta kung manggawas ang pamilya nga mangaon. Bisag mingunta nga dili gani sa class nga restaurant. Nahiusa ang pamilya diha sa atong mga buluhaton. Nagkahiusa ba ang pamilya diha sa pag-ampo? The family that prays together stays together. Tested na kini mga igsuon. Mao nga diha sa pag-remind kanato karon diha sa atong Santos nga misa nga di ay ang pag-ampo alang kanatong Kristohanon dili usa ka ritual kundili usa ka way of life nga ato gayud nga mapadayag. Pangayuon nato kang Hesus karon. Tagai kami sa maong espiritu nga mahimo kaming mga sumusunod nimo nga dili lang masangyawon, dili lang maalagaron, kundili maampuon. Amen.